Walay kabutangan nga kalipay sa magtiayong Malbago sa Barangay Pili, Dakbayan sa Danau nga nakuha na ang ilang bunggo truck nga gipasyap imbis maayo gipangahuyan man hinuon. Buot pasabot na hanaw na ang ubang pisa sa maong sakyanan ug wala pagyud maayo. Gibutyag sa magtiayong tire og Tomas Malbago niadtong Disyembre sa tuig 2024. Mibayad sila og 35,000 pesos ngadto sa tag-iya sa usa ka shop nga ilang gipaayuhan sa bunggo truck nga nahimutang sa Taytay, Danau City. Naabta na lang og buwan sa Enero 2025. Wala gihapon maayo ang maong sakyanan. Matud pa nga gisaad sa ara na lang sila nga maayo. Hinungdan nga kadaghan sab sila nga higayon nga gabalik-balik sa maong shop. Nakurat na lang ang magtiayong Malbago sa ilang namatikdan nga imbis maayo ang ilang bunggo truck nangahanaw naman ang pipila ka pisa sa maong sakyanan. Hinungdan nga nakahukom sila nga kuhaon ang sakyanan. Apan ang tag-iya sa maong shop nasuko og namugos nga pabayron sila og storage nga wala sa ilang kasabutan. Sa pagdangob sa magtiayong Malbago sa Brigada Action Center tungod sa problema sa ilang sakyanan nga gihold sa shop, daling mimando si Brigada Attorney Jorel Patinio ngadto sa Brigada Action Center team sa pagsubay sa maong issue. Nahimong malinaw ang pagkuha sa maong sakyanan ubos usab sa pag-abag sa Danau City Police Station. Walay kabutangan nga kalipay ni Tiri Malbago ang tag-iya sa sakyanan. Ako lang minsay sa brigada. Nagpasalamat kog maayo sa taga-brigada. Labi na kay Attorney Jorel Broca Patinio ug sa tanan niya mga staff dito. Salamat kayo sa brigada. Nakatabang na In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.